Oy, unsa man? Ay, Sam, para ni si Mua. Uy, MJ, ikaw man day na ka-sweet pa nimo oy. Ana man na, lapit ka. Uy, medyo purmado lagi ka karon. Alang yan, ulitawan unta. Wow. Unyag ulitaw di ay. Bugo man siguro ka. Isa ang dala kong bulak. Bugo bitog makatilaw ka niya kung kinomo. Siyempre, mamisita ko. Ay, kabuang, mamisita re ka. Ay, siyempre, wapo unta. Gwapo sa imong mata, angay ra ka mo ingog gwapo. O kumpleto na ka. Unsay kumpleto? Kumpleto na na imong tahi ba? Unsay tahi? Ang aloko ka. Kusuko ra ba oh, mura bag di tinuod ba? Naglisod man kay istorya, mamisita pa hinuon. Ay, napalag na, umamisita ko. Ay, kabuang nimo. Kisa may pamisitaan nimo diri nga pirti man ning bukira. Lima, inay kani ay. Daan sika diri ah. Liba si mata. Unsay tuon nimo sa kuha buta? Dapat na yung mga chicks diri ah. Tama yun, mamisita may uwit sika diri ah. Aw, ikaw god, basig kabaw po na imong chika ah. Abaw, mata, kaputi atong paa. Ay, kabuang nimo unsa man imong bulak nga laya man ah. Ay, kabuot, malo na lang umulak. Malon sa imong mata, basig kinawat na po na nimo ah. Ay, tuom si kuha, awatan. Kawatan man jud, tanawa ng naong nimo, di na masaligan. Ikaw ma, murag aloko sa kuha ma. Yani lang ko, pero di ko kawatan. Kaortahan na mo. Kwartahan pagilitok sa tibagak oh. Ilado magay mo diri sa tong barangay nga kawatan mo nga pamilya. Ah, mahala ay, makay mamasita lang ko. Sus, Ginoo ko ning bataan ni kisa kay musugot babae ani. Ma, may pareha nimo. Lisod po kay magparehatag naw. Dili ma, imo paras nimo mamayutay. Sa mamayutay. Ay sig patakag istorya, basig dugo ng baba nimo ron. Ni, masuko man ni ay. Animal jud yung bataan niyo. Nara gyapon kay adlaw sa kuha. Ayo, ayo. Asa, magtawan rin oy. Ayo, ayo. Oy, unsa man? Ay, Sam, para ni si Mua. Uy, MJ, ikaw man day na ka-sweet pa nimo oy. Ana man na, lapit ka. Believe jugay ko sa imo, G ba kursunada kay ka strikta ba akong mga parents no. Basta mag-espeto na mga parents mo, Sim. Na may luma o si Mua. Ka-sweet pa nimo oy. Sim, ang layo na sa siguro ko para mata na mula si Mua. Wala dayon. Ay, salamat. Mauyab nito. Ano na si Mua? Sure jud ka G para sa kuan ni. Ay, alangan. Insa ko man ni ay. Sana all. La, la, la. Itingin. Ay ay, diri na ni namisita ning kagwang oh. Patay si kuya. Patay, impas ko ano. Dalas daw kambuanga ka sa kumangho day ka namisita ha. Uy, mayaw. Relax lang ko. Ay, putang ina gibayo-bayo pa kus kagwang oh. G, kaya nimo na atubangon akong kuya. Ay, relax lang la. Uray malaan. Uy, mayaw. Masin pwede yung istoryahan. Ay, galas go. Usay pwede istoryahan. May pagbuli ka dito kay nagsurok ba akong dugo si mo ah. Uy, mayaw. Masin alimot ka. Nangaman suki dito sa Manyo. Mga bayot. Usay suki. Aw, naa naman nina. Unsay bayot G? Ay, wala. Muuya ba? Inosente sa Mario na suki. Ha, wala man ni negosyo. Ay,